Sa pagtapos sa Semana Santa, di gyud malikayan ang pagdasok sa mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal ug sa Cebu North Bus Terminal panahon nga sila mouli pagbalik sa syudad sa Subo. Hilabi na nga nibalik na sa normal ang sitwasyon human sa duha ka tuig nga pag-anto sa COVID-19. Ug sa pagbalik sa mga bakasyonista dinhi sa Subo atong sayran ang mga pagpangandam ug uwahing kalambuan nga sitwasyon sa duha ka mga dagkong bus terminals dinhi sa Subo. Mayong buntag, Ma'am Carmen, ug welcome din sa GMA Regional TV Live. Ma'am Cecil, good morning. I'm so happy nga imo kong interview haron to ang mga katawan sa probinsya nga pinangga kay ni Governor Gwin. Makadungog yun o what's going on sa terminal karon. Ma'am Carmen, kumusta ang inyong overall assessment sa mga biyahe sa atong mga pasahero din sa Cebu South Bus Terminal? Ma'am Cecil, okay kaayo no, makita na to nga smooth sailing na gyud. Smooth sailing na gyud. Last week ang atong ako lang isulti nimo last week. Pag start gyud sa Santa, ang ako expectation 40 to 50,000. Lisod gyud ana from Monday to Friday. Ya karon pod kay timpauli na sad mao ang ako sigurong expectation list lang. Kay katubong na mauli padung dito ang uban atuwa man to magtrabaho dinhi. Tingali isa na to pila ka pasimana or whatever, pauli dito. Ubay-ubay gayud ang 40 to 50,000 ka mga pasahero din Ma'am Carmen. Kumusta usab ang gidaghanon sa ato ang mga bus ug mga biyahe, ma'am? Dili kay kamahadlok, sir, Ma'am Cecil, di kamahadlok for the reason. Kaning series liner, 24 oras na. Unya, we have lots of minibuses. Yan, naapod ang Sunrise, naapod ang Calvo, ng Metrolink, dili kay kamahadlok. Labi pag arrival na ang akong kadukan kana nagyong go kana gyung mo pauli na sila sa kalungsuran kung dunay mga activities nga parihaan ni ron sinasanta or kana bitang Pasko mo ni kuyawan ako pero arrival ana dili na makapahadlok nako safe na kay na sila. How about roadworthiness sa ato ang mga bus naka-comply ba sa mga rekisitos ang ato ang mga operators pud, ma'am? Abi ni mo, ma'am, pasalamat na sa kono sa LTFRB. Kay before nag-start ang sinasanta, diri na sila daan. Unsay mga necessary papers, nag-angay nga i-submit ana mga operators, murag ila lagi nagitan-aw yun. Yeah, even myself, layo pagali ako na ginag-announce sa microphone na all buses must be perfect. If I said perfect, sa tuwa, dana ng papilis. Ma'am, sa ubay-ubay nga mga pasahero nato din sa Cebu South Bus Terminal, pila pod ang nakit-an ninyo nga mga turista, mga langyaw ug mga lokal? Magpasalamat ko sa imong question, no? Ma'am, daghan kay turista nga ni dinhi. Even wala ning ko kasi upang sinasanta, makita na gyud imong kadaghan mga ribalingaw ka gyud. Labi pag gyud sa North Bus Terminal. Lots of foreigner coming. Nya mo na ni gingon nga ang atong turismo ni-increase na gyud. Busa ma'am, unsa pay mga angay natong i-improve din sa Cebu South Bus Terminal? Pasalamat ko sa imong question, ma'am, no? Kay ako namarayag man ko ni Governor. Pag ari ni Governor last Wednesday, I'm so happy. Ako gyud ni announce, Gov, thank you for your support. With the presence sa different department head, labi pag gyud sa PNP ni Provincial Director sa 7 si General Aberin with Colonel Ochavi, niya Captain Narca, lots of them coming here, nakatabang yun. Nakatabang yun pag-ari niya, dili kay ko mahadlok what's going on inside with their present. Mura gina ako unya kanang ni namaray ko ni Gov nga Gov, kanang pwede ba at the back portion sa management atong butangan o kana bitang kanopi. So why not? Aron to ang mga tao dusloy sa tagawas, dili na uwanan, dili na initan. And Ma'am Carmen, isipan na po usay mensahe ninyo, ma'am, para sa ato ang mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. Sa tanang mga kapuso nagtan-aw karon sa GMA, thank you so much nga with all your support unya nakapaminaw mo sa GMA nga nag-support na to nga ang unsay kalihukan inside and outside sa South and North Bus Terminal. Wa gid ninyo mahikaw. Unya akong ihawag sa tanan nga thank you kayo nga ang humility inyong i-apply. Kay without humility, gubot gyud. Thank you so much, Ma'am Carmen. Thank you so much, ma'am. God bless.